Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Sa makausapan ining taknaa dako among kalipay ug pagpasalamat nga sa gihapon kini nga programa nagapabilin dinhis kahanginan nga magasabod sa mga binhi sa kaluwasan. Itugot mo unta o Dios nga imuning panalanginan nga programa o kini nga estasyon. Panalangini ang mga tao nga nagapaminaw, hinaot pa nga ay influensya o gasa sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong kabigon nga makahimo sa pagluol nga mga laga dinha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag o pagtubag sa amo nga mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa gihapon no, kinena ang sa ato nga naandan sa dili pata mo adto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato ning ibanan og pipila ka mga text message nga atong na-receive dinhi og unya ang uban ani the following time na lang pod kay di man lagi ta makahimo nga atong hotdon tungod kay limitado man ang atong oras. Okay, maayong gabi sa inyo ha, Brajon, kanunay ming nagsunod og naminaw sa inyo nga programa. Duna na kami gika istorya nga sabadista nga mo Bible study sa amo unya tinuod gyud di ay nga wala gyud bayad ang amo manggod mo gastog panahon o gasolina unya abi na mo og bayran kay sa kahago lang daan di man na karon na uso ang tangkyo. Okay, salamat na. Mahitungod ana ng mga bahina wa mo'y obligasyon bisag piso ang gikinahanglan ra ninyo nga mohatag ra mo og oras unsang orasa nga magpa-Bible study mo. So salamat nga good news ni nya balitai unya ko og unsa nay dagan sa inyong pag-Bible study kay nagkasabot na maghadi mo nga mag-Bible study unya balitai unya ako nya please ko og text dire og ginsay ngalan ana nga mo Bible study sa inyo ha no. Okay, salamat unya magkinaunsa man og nawa og kinakinhanglan mog Bible di apay gamay nga nahabilin akong ikapadala diha sa inyo ha unya kung nagkinhanglan mog Bible. Salamat. Well, ipatay basahon na Kuya June, maayong gabi nangandam na pud mi kay ang among radyo likuyon basta mauwahi sa oras dili na mutarong og dili na matarong og pamati kay magsige man og sagarat pero ready na ang amo ang radyo. Salamat kuya. Okay, salamat sad kayo sa inyo nga pagkuan sa ato nga programa sunod kanunay. Sir, maayong gabi mangutana lang pangutana man so ato lang ni nga kwan ha, mo text ra may di pa man ni ma-delete yun ni kay wa pa man ni matubag nga inig tubag na ani tiksan dayon mo nya. Salamat kayo. Well, ni apatay basahon ang inyohang programa pastor mo ingon mo nga
based on the Bible. Pero naa manggoy wa na kinahanglan na dinha sa Biblia ko ani murang nagkinahanglan gihapon ta ni ato gihapon ning tubagon, no. Kanini ang sagdi lang kinin tubagon dili man naingon nga naa sa Biblia wa na kinahanglan na kay mapuslanon maguna ang pulong sa Ginoo nya wa na diinon kinahanglan na. Unya niya patay ko niya patay basahon diri sir maayong udto kagabi maayo namo nga pagkatingob sir pagpaminaw sa inyo ha wa gikulang namo kami gyud tanan nga nagkapundok minaw sa inyo ha unya ganahan lang gyud mi nga maminaw pero ambot ug ngano man gyud nga basta maminaw mi sa inyohang programa mura man og mahayahay ang atong dughan bisag unsa ka kapoy pero mugaan baya gyud sir sa tinuod lang. Okay, salamat ha. Anya God knows everything. Okay lang na nindot na nga ingon na inyong pakiramdam. Salamat sir sa imong pagtubag og nasabtan na nako. Okay, ang kagabi ini. Okay, gana na ang makasabot magita basta pulong sa Ginoo. Sir Jun, ako'y pangutana ni, so dili lang. Well, mga higala, sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa atong programa, atong isang ipalili kam Brother Isaw, ang ato ang monitor, aron mahibaluan nato ni, og diining dapita, og diining mga nasuras kalibutan nagagikan na atong mga pinalangga nga mga viewers. By the way, si hantod ni ining takna, si Brother Libby, dili nato ikauban sa gihapon, kay usas siya kasimana nga mawala tungod kay duna siya crusade. Unya atong pasalamatan dito sa hinatilan ubos sa pag-initiate ni Pastor Joel Tirana din kining atong programa gihook up po dito sa radio station nga ilang giprogramahan. So Pastor, thank you so much, no. Unya kumusta sa tanang taga-hinatilan og sa giabot ni ining ato nga programa, and hope nga taga diha sa hinatilan magakuan pod text pod diri sa amo. By the way, mao ni ang akong number 0909-482259. Ako ani TNT Smart. Ako again 0909-482259. Okay, kung doon na mo'y question, reaction o contribution, okay, go. Wa ko'y lain nga number kinirang usa unya text mo, no. Well, Brother Saw, mas maisiguro nga malili po din ang ato ang monitor aron ato mahibaluan ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Okay, salamat Brother John og maayong gabi kaniyong tanan mga kaigsunan og mga kaiglan, mga suking tigpaminaw na itong programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nga nagsunod og nagsubaybay ni natong programa sa kanginan, welcome kamong tanan mga kaigsunan. Alang sa ato nga mga listeners and viewers sa ato nga Facebook Live sa kinasing-kasing amo mo nga ginhangyo mga kaigsunan nga ato nga i-share ang ato nga program aron nga sa din daghan sab nga mga tawo ang makahimo sa pagpamati sa pulong sa Ginoo pinaagi nining ato nga programa dinhi sa social media. So kamong tanan dinha nga nag-view karon mamalihog mi sa inyo mga kaigsunan nga ato nga i-share ang ato nga program. So sa ato karon nga naghimo nga live broadcast do na natay na-receive nga mga mensahe gikan sa nagkanlain nato nga mga viewers. Niya si Sister Lynn of Korea watching from Kinatarkan Island. Ang iyang mensahe mao: hello Kuya John og Brother Isaw, mayong gabi inyong duha og sa tanang naminaw. Salamat sa imong pag-view Sister Lynn og maayong gabi kanyong tanan dinha sa Kinatarkan Island. Niya pod si Pastor Joel Tirana ang iya mensahe nagingon, mayong gabi sa tanan, always ta nagsunod og nag-hook up sa atong programa diri sa South. Salamat Pastor sa inyo gyung pag-hook up, no, sa atong programa niya. Bisan tuod og dili na kanamo ikauban kanunay dire, pero we feel nga same as usual, no, nag-uban ra gihapon ta sa buluhaton diri sa Bugo unya kay inyo mag-hook up diha. So thank you so much Pastor, unya God bless your ministry sa imo nga distrito.
Salamat kayo pastor sa imong mga pagsunod o pagsubaybay sa tong programa niya. May gabi isab ninyo diha tanan. Niapod si Sister Chari de la Cruz Nugas, niapod si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Ang iyang mensahe mayong gabi na usab kaninyo Brother June, Brother Isaw ug Kuya Libi ug sa mga kaigsunan tigpaminaw ug sa mga nagbiyo ning programa. Jesus is our hope. God bless sa tanan. Niapod si Brother Rufino Moreno. Niapod si Brother Mike Lucena. Ang iyang mensahe mayong gabi mga brother. I-greet lang nako akong lolo Atilano Estrira nga walay palta sa pagpaminaw sa inyong programa. Watching her from Mount Zion Church, San Francisco, Camotes. Niapod si Brother Moises Alex Lavan. Mayong gabi na usab, Brother June Berdisao. Mayong gabi, Brother Moses. Niapod si Brother Makmak Pahamutang. Mayong gabi ninyo diha, Brad. Naminaw mi karon diri sa Villaba. Okay, salamat sa pagbiyo, Brother Mac. Brother Macmac niya, kumusta na lang gid mong tanan din ha nga nagsunod sa atong programa niya. Kumusta ko sa atong mga ginikanan niya? Mr. and Mrs. Jose Insinso. Uban siya mga bata o mga umagad, no? May gining pagka kung okay ra gid kaayo mo dinha tanan, Brother Mac. Thank you kay sa inyo. Nya niapod si Brother Moses Alex Lavan. Amen. Mahayahay gyud ang pamati basta maminaw sa pulong sa Dios. Niapod si Pastor Joel Tirana. Yamin say loud and clear kayo mo diri bro. John bro Isaw. Thank you, Pastor. Thank you. Niapod si Brother Bob Ritoya. Mayong gabi dong John. Brother Isaw watching from Tuburan, Cebu. Yes, dong. Salamat, dong. Maayong gabi po nimo diha, dong. Uban sa imong pamilya, dong. God bless. Mayong gabi inyo din ha, Kuya Bob. Unya, mayong gabi sa dras akong amigo nga si Brother Ramram. Ani apos Pastor Joel Tirana, welcome as always mga bro. Nya dinhi sa ato nga Pikas monitor mga kaigsunan. Ato sab nakita nga nakig-uban kanato si Sir Gerardo Lubitanya watching from Australia. Wow, dati. Ani ana nero sila dati luloy sa Pilipinas, no? Nana din sa Pilipinas. Naabot na niya. Mura og ang nagkuan nila diha gi-pick up sila sa city sa ni Nuiboy Manata, no? So dali, salamat gid kaayo nga ang atong mga paghangyo sa Ginoo gitugot ra gyud nakadangat mo diri nga okay ra. Unya kanunay sad mi padayon nga nagaampo sa inyo ang safe mo sa inyong travel. Thank you daddy for watching. Mayong gabi niya sir. Niapod si Brother Alvin Resor watching from Kadawawan. Mayong gabi niya din na kay Alvin. Niapod si Sister Ginaline Lumuntad. Brother Basilio Tero Notarion Jr. watching from Tambungon. Niapod si Tumailo Linad. Niapod si John Stephen. Niapod si Brother John Michael Cinco. Niapod si Brother Ronilo Itang, Brother Jiri Nailon, Brother Magno Lasco watching from Bantayan Island, niapod si Sister Roslyn Mainit, niapod si Sister Milidet Branzuela Fuentes, Sister Jolina Istorco Rizal, Brother Mike Lucina, Brother Milmar Iscalikas, Brother Anisito Priscillas, niapod si Sister Gay Marie Kalapuan, Brother Luel Nodalo Estrera, Brother Modam Flores. So sa pagkakaroon mga kaigsunan mao pa ni ang ato nga nakita na mga minsay na puno niya si Pastor Joel Tirana. Yung minsay overnight naka-hook up mi ninyo diri bisag dili ko makaadto sa station. Ang station manager ug ang owner mao gyud ang mangunay sa pag-hook up ninyo kada gabi. Salamat gyud kay ana pastor, no? Salamat gyud nga ingon ni ana nga nag-anam og kairog ang ato nga gilapdon o gidak-on sa buhat. So unsay mga development, no, sa ato nga buhat diri sa Bugo, apil gyud mo din ha kay inyong gi-hook up ang ato nga programa ngani ato last Saturday do na magoy crusade diri sa Pandan sa gihandol sa mga taga Sipak, no. Unya ang gihatag sa Ginoo nga bunga sa ilahang pag-crusade ang atong duha ka radio listener, si Brother Wilfredo Pobadura ug si Brother Noel Remolta, no, na bautismuhan sila. So congratulations sa ato nga duha ka mga radio listener niya. Wa maguko magdahom nga kadtong text ni Brother Wilfredo sa kuha unsa lang gyud to, abi nako og unsa lay walay unod ba pero niabot gyud sa iyang desisyon after sa crusades taga Sipak
kuan siya, nagpabautismo sila. Si Brother Noel Sino ang kuan, ang nag-handle ani nila. So again, congratulations. Niya po minsan si Brother GR Cortez Jorolan, mayong gabi from Pasig City, Iloilo. Niapod si Pastor Joel Tirana, ang atong station manager si Sir Gisser Molye. Ang Oh, Sir Jesser Molye, station manager din na. Kanana nga, thank you sir. Pastor, pwede ba nga imong i-complete details sa amo dire ang radio station diha para nga di may maglisod sa pag-introduce po dire sa bugo sa nag-hook up diha nga radio station, no? Oh, salamat gyud kaayo pastor. Nalipay gyud mig dako ni ana, no? Unya ang mga kaigsuunan pod nga nanginlabot ni ini nga programa, lipay pod na sila, tungod kay naapod sa ilang kasing-kasing ang pagpalapad sa buluhaton sa Ginoo, kay medras dili matapos ang buhat sa Ginoo, di gihapon pa mobalik ang Ginoo. Pero salamat, nagkagamay ang kahigayunan na lang yun. Hapit na matapos ang buhat, musira na ang kaluwasan, wala na'y magwali, wala na say makadawat pas kaluwasan kung sirado na ang kaluwasan. Salamat, Pastor. Minsay si Sir Rigner, ang CEO si Sir Rigner Moonlight Rigner Arapok, makugihon kayo ni sila diri sa Ikuha na station. sa ako, Pastor. I-chat na sa ako, Pastor. Please lang. Thank you. So sa pagkakaroon mga kaigsunan, wala naman tayo nakita nga nadugang nga mensahe niya nga pasalamatan ang atong 24 shares sa atong live broadcast nining gabi una niya pasalamatan sab nato ang atong 14 viewers sa ato karon nga live broadcast. Alang sa programa ang panahon akong ihatag ang Brother John dito. Okay, daghang salamat. Adto ta aning kuan, no? Adto ta aning kuan. By the way, ato na sad pasalamatan si Mr. and Mrs. sa Police Colonel Joby Espinido sa paghatag kanunay og mga godly message nga nagdasig sa ato. Thank you so much, ma'am, sir, no, sa inyohang mga mensahe. Well, ato ni basahon kinini ang kuan ato ning basahon ning gi-text dire. Hi sir, kanunay ming nagsunod sa inyong programa. Nganong magbuot man mo kung bata nga gagmay ang bunyagan sa Roman Catholic, nga ang Roman Catholic may authority man na nga gihatag from Jesus Christ, kay siya man ang nagtukod sa Roman Catholic Church. Salamat sir. Si Genoe Valdez ni ang dugay na ninyong tigpaminawan. Okay, dagang salamat Brother Genoe Valdez sa imuhang kuan. Asa man gyud imong kagikan kay sa Masbate porting daghan na mag-Valdez. Ngani usas mga kanunay na to viewers dinhi si Irene Hilig Valdez man ni ang kuan, ang iyahang mama, no? Salamat kayo. Unya Genoe Valdez, daghang salamat. Og mahitungod ni ining imong pagka gisulti dire, nganong magbuot man mo nga ang Roman Catholic Church bata nga gagmay ang bunyagan, nga ang Roman Catholic Church may authority nga gihatag ni Jesus Christ, kay siya man ang nagtukod sa Roman Catholic. So kining imong kuan Genoe Valdez, kining imong gi-text dire, mao ni ang atong pagasaluhan karon ni ining gabi una, no? Anya kita mas daghan ang ato ang kuan, mas daghan ang nagsunod sa ato sa audio kaysa video, no? Sayod na tani ana, sukad pa kaniadto nga doon na may mga tao nga pila lang kabuk audio video, pero kasagaran magyud video, labi nas may mga pangidaron dili kay sila kakuag cellphone sa Facebook Live, so anha ra gyud sila sa radyo. So salamat gyud kayo. Well, mahitungod ni ining imong gisulti Brother Genoe Valdez, no? Nganong magbuot man mo sa Roman Catholic Church kung bata nga gagmay ang bunyagan, nga ang Roman Catholic do na may authority nga gihatag si Jesus Christ, kay siya man ang nagtukod sa Roman Catholic Church. Okay, daghang kaing salamat Brother Genoe Valdez. Pero ang tinuod Brother Genoe, wala ka nag-inusara o nagbinugtong sa pag-angkon o pagpangangkon nga ang Roman Catholic Church si Kristo ang nagtukod.
daghan na gyud kay bisan sa social media ug uban pang mga balasahon unya ang imo gisulti dire wa man di tuig pero sa sigon sa inyohang kuan sigon sa inyohang mga pamahayag ug pamatuod na nga gitukod ni Kristo ang Roman Catholic Church sa tuig 33 AD. Dinhi palang puntuha Brother Ginue Valdez, no? Sorry ha, dinhi sa atong programa harap-harapan gyud ni prangkahan ni wala ni lipod-lipod musulti o mutug-an gini sa kamatuoran Brother Ginue. Karon dinhi palang daan palpak na kana bang inyong pamatuod nga ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo sa tuig 33 AD. Ko ako mo ingon nimo Brother Ginue uban sa tanang mga naminaw, sulay ninyo pagsuri o pagsaliksik ang kasaysayan labi na sa mga panahon nga dinhi ang atong Ginoong Hesukristo sa kalibutan o sa yuta. Unang-una, 31 AD, according to the history, 31 AD si Kristo mikaya balik ngadto sa langit. Karon sutaan ninyo kay bisan pa magani sa kuan, bisan pa magani sa inyong mga balasahon na ay makita kaso nga lang ang inyong mga balasahon nagkontradict. Nagkontradict ni pero di bali na lang nagpatunay lang ni nga wala gyud Espiritu Santo nga nagagiya niini kay kung duna pay Holy Spirit nga nagamando niini dili mahitabo nga magka-conflict ni. Okay, karon kung si Kristo nagtukod sa Roman Catholic Church sa 33 AD, amo nang gikinahanglan ang inyuhang mga inunta legit evidence nga sa tuig 33 AD na naog si Kristo dinhis kalibutan ug balik aron tukuron ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Then, taga-imi kay diha nganong mangayo migikan ninyo kay wa mi nakalap ni ana, wa mi mga kamaturang nakita. Taga-imi ni mi og mga kamaturan o ebidensya nga si Kristo nagtukod og iglesia nga Roman Catholic Church didto sa Roma. Di ba? Kay nganong na Roman Catholic Church man busa taga-imig mga kamaturan o ebidensya nga si Kristo nagtukod og iglesia didto sa Roma sa tuig 33 AD. Unya taga-isad mi og mga kamaturan og ebidensya aron ikasultis kahanginan sa atong programa nga sa 33 AD na naog og balik si Kristo dinis kalibutan aron tukuron ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Karon ato ning tan-awon ang usa sa imong gihisgutan nganong magbuot mamo og gagmayng bata ang bunyagan sa Roman Catholic Church nga ang Roman Catholic Church na may authority nga gihatag ni Kristo. Sa ato pa kay naalagi authority bisag gisupak ninyo ang order sa Dios, bisag gisupak ninyo ang Biblia, ang pulong sa Dios tungod kay inyong gihuna-huna o gibati nga gitagaan mo og authority ay sakto ra gyud di ay gihapon mo. Di ba? Karon niya ato ni kuno nga tan-aw niya tabangi mi og analisar kuno Brother Ginue Valdez, no, uban sa tanang mga naminaw unya kamo diha kung sa Tagalog pa magbulay-bulay mo, kung sa Hilonggo pa binag-binaga bala ninyo. Ngano man tungod kay niya mahitungod anang bunyag kung sa Spanish pa, kung sa Tagalog binyag, sa English baptize o sa Ilonggo pa patugmaw or bautismo mora man naghapon sa Ilonggo unya kung sa ato pa bautismo o kun bunyag, no? Unya tagai kuno og analisar kining gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Tandaan ninyo ni kining gisgutan sa Marcos, no? Gisgutan sa Marcos sa 16 kapitulo 14, 15 og 16. Unya bawat lusok sa mga pulong dapat inyo ning analisahon, dapat inyo ning pamalandungon, dapat inyo ba ni nga sabton kay ngano man mahog ra man gyud nga
murabag inato-ato na lang unya, minaumao na lang unya ang inyong panghunahuna, sama ang giingon ninyo, nga gitagaan ang inyong simbahan og authority ni Kristo. Kanus aba in tao na mahitabo na inyo raman ang mga kuro-kuro at haka-haka lamang sa pag-iisip ng tao na wala namang sapat na pagbabasihan. Karon niya, sa Marcos 14, 16:14 hanggang 16, kini ang namulong niini si Kristo. Ang namulong ani si Kristo. For the second time nga gisugo ni Kristo pagwali ang maing balita didto na sa tibuok kalibutan, kay for the first time 12 ang gisugo didto sa nangawalang banay sa karneros Israel, no, dili sa tibuok kalibutan. For the second time kay nagluib naman si Judas nga Iscariote, gisugo ni Kristo ang 11 na lang ka mga apostoles, ug unya ang maong kaman nga ang maayong balita iwali sa tibuok nga kalibutan. Tandaan niya, ato ning klaruhon niya. Nagingon din ug unya mitungha siya sa napulog usa. Nganong napuunsin na lang, napulog usa, tungod kay naining panahon na drop out naman si Judas, kay ingnon ta nagluib, nagbetrayed man siya sa Ginoong Hesus. Nagingon din samtang na naglingkod sila tambong sa kananan, ang iyang gisaway sila tungod sa kakulang nilag pagtuo. Busa kini di ay mga tao nga dili bagyud mo tuo dayon, na hinaway gyud ang atong Ginoo ni. Kamo karon din ha, daghan naman mo pamatuod, gadugay ra mong naminaw, pero kanang inyong gipamatian o gipaminawan, inyo ba nang gituohan? Kay kung wa gani gihapon, nagduha-duha mo, si Ginoong Hesus na hinaway gyud ni ana sa inyo. Ngano man matud pa, og iyang gisaway sila tungod sa kakulang nilag pagtuo og sa kagahi nilag kasing-kasing. Kini di ang mga tao nga di gyud mutuo, igo lang mga maminaw, nagunsa na sila, nagpagahi ra sila sa ilang mga kasing-kasing. Sunod, ipadayon ta. Kay wala man ugod sila mutuo sa mga na nagpakakita kaniya tapos mabanhaw siya. Ang mga tinunan, ang mga alagad ni Kristo, gisaway niya tungod sa kakulang nilag pagtuo, kay sila wa man mutuo dayon nga si Kristo ang nabanhaw gikan sa mga patay. Unya 15 atong basahon, og siya mingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maing balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Taman iha, ang muni dapat nato ning pansinon. Si Kristo nagsugo siya, panglakaw kamo sa tibuok nga kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita. Well, adto ta kay bata man ni imong gihisgutan ini nga bunyagan, Brother Ginoe Valdez, no? Kini ni ang inguri iwali ang maayong balita. Brother Ginoe, paghimo kuno og experiment kuno be, basin sa imong panimalay naa pa kay gamayng bata o kung wa sa imo na lang mga pag-umangkon, og unya pagkuha kuno og gamayng bata, tistingi kuno og wali. Tistingi kuno, in other words, sangyaw. Tistingi pagsulti sa pulong sa Ginoo kung unsay mahimong reaksyon o makasabot ba ang gamay nga bata. Kay mo ni order iwali mang balita. Nanog imong isintro gid bata, usa man nimo pagwali nga dili man na makasabot. Unya niya nagingod din nga iwali panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, iwali niyo mang balita ngadto sa tibuok kabuhatan. Unya niya sa 16, ang mutuo og magpabautismo maluwas. Karon, Brother Ginoe, uban sa tanang mga naminaw, paghimo mog experiment kuno aber, sa gamayng bata, kinahanglan magyud ang mutuo, na kinsa maning mutuo, kadtong nawalihan sa maing balita, ang gamayng bata walihi kuno, ug may masabtan ba? Sunod, mutuo ba ang gamay nga bata? Kay giingon dinhi, ang mutuo og magpabautismo maluwas. Tanaw ha, ang mutuo og magpabautismo maluwas. Ang pangutana karon, tagain niyog pamalandong, makahimo ba ang gamay nga bata pagtuo sa ginawali nga mao ang pulong sa Dios?
Unya naging apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Ang mutuo sa giwaling maing balita og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Niining pahina pa lang, niining puntuha pa lang, lisod na nimo makita nga naa ang kamaturan sa inyong gihunahuna nga bautismuhan ang gamay nga bata tungod sa inyong paghunahuna nga dunay authority nga gihatag si Kristo sa inyong simbahan. Nakuha nimo, Brother Ginoe Valdez. Karon ni apa ang pamahayag, si Kristo aning namahayag. Ni apay lain nga pamahayag sa atong Ginoong Hesukristo. Unya ni ato ning mabasa dinhi kay in terms of baptism Unya ato ning basahon sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 18 hanggang 20. Simple ra gyud kaayo ang among pagpasabot diri Brother Ginoe uban sa nang naminaw. Di bisag gamay nga bata mga inunta elementarya makasabot na dili pa ng infant kay duha maguni ang bata kanang infant o kanang dagko-dagko na infant gani kanang inyong gibautismuhan pila pa lang kaadlaw sa inyong balasahon Brother Noe 3 to 5 days gikas pagkataos bata dapat bunyaga na nasa inyong balasahon na ako nang kanunay nga gina-review ang inyong mga doktrina kung asang mga bahina nga wa pa ko'y nakita sa inyong doktrina nga gisunod ang naas Biblia, kasagaran, gisupak yun ang naas Biblia. 3 to 5 days. Gikas pagkataos bata inyong bunyagan. Ang bata. Nakaron kay ipawalim ang maing balita. Unya sa dihang giwaling maing balita, ang mutuos maing balita giwali, unya magpabautismo maluwas. Unsaon man pagtuo sa gamayng bata nga ginawali ang pulong sa Dios nga wa pa manay igo nga kabuot. Onya ni atao kang Ginoong gihapon ning ipamulong Brother Ginoe Valdez dinhi sa Mateo 28:18 hanggang 20 pamatiin niya og si Jesus miduol og miingon kanila kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Okay, mufos ta dinhi usa. Busa panglakaw kamo, og ihimuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Muposta ani, manglakaw, unya himuong tinun-an ang tanang kanasuran. Mo nang inyong mga higalang, mga Seventh-day Adventist, na ay Bible study. Kay gisugo manas ginutun-an, in other words, tudluan. Karon kung adto ka sa gamayng bata, mangaral, adto ka magsangyaw. Ang pangutana ni ini mao. Unsaon man Nga naman, tungod kay gisgutan dinhi nga ingo dinhi nga matud pa dinhi nga himo ang tinun-an. Bisag kung sao nimo nagtudlo ng gamayng bata, dili og dili pagyud na makasabot kay ang maayong balita ikasulti lamang kana, ipasunod lamang kana sa mga tao nga ukon bata ba nga kamaunang musabot, dili pa ng infant. Nag-ingon dinhi himuan yung tinuan tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa man sa anak ug sa Espiritu Santo. Nanusao manimo ana tun-an man usa ang bautismo sa makadaghan nagyong higayon nga naay mga tawo miduol og simbahan. Ako lang special mention si Brother Ricardo Incabo diha sa Minapasok, Negros Occidental. Nadugay na gid niyang paminaw sa radyo mura ba og gibati na gid niyang needs na gid Ginoo siya. Ay siya rin induol og simbahan sa Seventh-day Adventist. Ang iyang tuyo pagpabautismo. Pero wa pa pud siya diretsuhig bautismo bisag may desisyon na siya bautismo, gina-Bible studyan una siya. Kay mo ni order gikan kang Kristo, nga himo tun-an Bible studyan niya ang gamayng bata, dili man na nimo matudluan, di man na nimo matun-an. Ya kamo nahibaw gyud mo ug unsaon man na ang gamayng bata sunod. Unya nang sila suman sila matudlo human matun-an, bautismuhan sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Karon, kay bautismuhan man sila samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, kinsa ang bautismuhan? Kadtong natun-an, kadtong na Bible studyhan, unsaon man pagtuon o pag Bible study sa gamay nga bata. Brother Ginoe, di ba? Unya ni apagyud kinsa maning kwalipikado gud
nga bautismuhan sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo? Kung atong basahon ni dinhi sa 20 nagingon nga magatudlo kanila. Tanaw magtudlo gyud. Yang gamayng bata unsa man na pagtudlo di nakasabot. O niya nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa kapanahunan. Oy, mao ni gisaaran ni Kristo nga iyang ubanan kadtong gitudloan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Unya kanang gamayng bata tistingi ko no og tudlo na sa tanang gisugo sa Ginoo makasabot ba na? Kay ang bautismuhan kadtumang gitudloan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Di gyud na mahimo nga ang gamayng bata ang pagtudlo diha. Kay kadtumang natudloan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo mo'y bautismuhan sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tan-awa ra God, Brother Ginoy. Ha? Kanang ako'y kaugalingon ba nga ingnon version, dili Bible version ha, version nga moingon ko ako tao ko nga dili himantayon pero mag-observe ko. Himo ako no ang pag-observe ko no, Brother Junoy, uban sa tanang mga naminaw. Naay mga sikta, naay mga pundok, naay mga tao nga sila, ha? Mi kalawat ining bautismo sa ngalan sa Man sa Anak sa Espiritu Santo. Pero dili kwalipikado. Oh, gisugo nga bautismoan sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unya ang bautismo sa ngalan sa Man sa Anak sa Espiritu Santo, unya dili na hinuon kwalipikado? Yes, ngano mang dili kwalipikado. Tungod kay sila gibautismuhan sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo, pero wa man tudloi sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Oh, tanawa ha, akong basa sa 20 nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Oh, tudloan sila sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Tan-awa ra. Mga dagko tuod ang ilang gibautismuhan, mga dagko tuod ang ilahang gikos bautismo dili gagmayng bata, pero dili kwalipikado. Ngano man? Oh, sugo bautismuhan sa ngalan sa Man sa Anak sa Espiritu Santo di na kwalipikado. Ang pagdili kwalipikado bisag gibautismuhan sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo tungod kay ilang gibautismuhan nga ang bautismuhan sa ngalan sa Man sa Anak sa Espiritu Santo kadtumang natudloan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Unya wa man nila tudlo tanawa ra gud. So wa pa na bautismuhi. Unsa man na? Gikaon ang wa itugot sa Dios kaunon. Di ba? Human na nabautismuhi, nagkaon ra gihapon. Nganong ingon man ini, wa may nakita nga kausaban diha anang bahina. Tungod kay wa man tudlo sa gitawag og daytare lo balaod sa pagkaon. Sa una, wa pa bautismuhi gikaon ka nang wa itugot sa Dios kaunon. Human na bautismuhi, kaon lang gihapon. Ngano man, tungod kay ilang gibautismuhan nga wa lagi nila tudlo is pagtumas tanang gisugos Ginoo. O tanawa, sa wa pa na bautismuhi. Gilapas ang adlaw ipapahulay sa Sabado kay naas Domingo. Tanaw, human sa nabautismuhi, unsa lang gihapon? Domingo man lang na gihapon. Tanawa, nakuha niyo ang punto. Domingo ra gihapon. Wa gi kausaban. Ngano man, kay wa sila tudlois pagtumas tanang gisugos Ginoo. Sa wa pa nabautismoy nagsupak na pulo ka sugo. Human nabautismoy nagsupak lang gyapos na pulo ka sugo. Kana tungod kay ngano wa sila tudlois sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Karon unsa may mahimo ani nga resulta? Dawato nato be ang pasidaan ni Kristo. Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 ingon ni Kristo ay dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga naa sa langit. Kinsay makasulod sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang pangutana, unsa bang kabubutona sa Dios ang inyong gisunod nga maoram gyapon human mabautismoy kay gisupak rig hapon ang gisugo sa Ginoo? Si Kristo namulong nga ang makasulod sa gingharian sa langit ang tanan nga nagatuman sa kabubuton sa Amahan nga anaa sa langit. Karon, proiba brother Ginoy Valdez, no? Nga sa kapanahunan sa mga apostoles, wa magina-record
nga gibautismuhan ang gagmayng bata, mga dagko man. O tan-awa ra godo sa Mateo sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 36 paingos 38 o 40 o 41 o ingon ini ang resulta o unya pamatian ninyo sumala sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 36 ngadto sa 38 nagingon o busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga ang Dios sa Jesus gihimong Ginoong Kristo ang Hesus nga inyong gilansang sa krus og sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro og subang mga apostoles sila nangutana nga nadangingon mga igsuon unsa may among pagabuhaton. Makita nimo makadaig ka nga bisan tuod og nasakitan sila sa pagpangwalis mga apostoles pero wala sila bad reaction hinunoa nangutana pagani kung unsa may ilang buhaton unsa may tubag ni Apostol Pedro og si Pedro mitubag kanila pag hinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong masala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Karon niya, mga tao man to gisultihan magpabautismo, wa may mga bata. Atong basahon sa 40-41. Ug sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod. Ang pulong sa Dios di ay iunsa ipamatuod. Tistingi ko no pagpamatuod ang gamayng bata sa pulong sa Dios. Og mahimo ba? Dili og dili gayud. Akong balikag basa. Og sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod. Og kanila miagda siya nga nagingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ning sukwahi nga kaliwatan. Og ingon dinhi, og unya gibautismuhan kadtong mga misagop siyang pulong. Kinsay gibautismuhan? Ang mga misagop sa pulong. Ang bata ang kamay, makasagop ba sa pulong sa Ginoo? Makadawat ba? Dili. Ipadayon ako basa. Nagingon dinhi, og niadtong adlaw may 3,000 ka mga tawo nga nahidugang kanila. O 3,000 ka mga tawo nagpasabot dagko na kanang makadawat makasabot sa pulong sa Dios. Kay og giingon pa to 3,000 ka mga bata aw natural gagmay. Moingon po dayon ning uban nga unsam day nang bata dili di na tao ay natural apan ang gi-specify dinhi 3,000 ka mga tao meaning adult dagko wa magyong 3,000 ka mga bata kay unta gagmay kung gisgutang bata 3,000 ka mga tao. Brother Ginoe uban sa tanang mga naminaw hibaw dili basta-basta ang mga pulong inyong nabati karong gabiuna pulong ka na sa Dios timan gayod pagkadungog natos pulong sa Dios di nato paghayon natong kasing-kasing. Si Brother Isaw maghatag og dugang pagpasabot pagpatinaw sa nakasabot ug natinawan na ninyo nga mga unahuna. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John og salamat sa ato nga higala nga nagpadangat sa mao nga pangutana. Sa dili pa ta mohatag og dugang pagpasabot sa pangutana mga kaigsunan ato sa ning basahon ang maminsahe nga napuno sa ato nga live broadcast niya si Pastor Joel Terana, Riverside from Riverside FM Cebu 93.2 MHz. Maoni ang radio diri sa Ginatilan. Niapod si thank you sa information Pastor. Niapod si Brother Norlito Tagalog. Mayong gabi ninyo diha Sir June. Dong isaw niya sad si Nanay Julita, musta ko nila Madam Bilin, Hesta, Ma'am Juday Abalye og Mark Gloria, maonang sakripisyo nako kuha og hatod nako diha. Salamat sa pagbasa dong isaw. God bless. Salamat mama sa inyong pagbiyo ma'am lipay gid kay mi. Kanunay mong nagpaduol sa amo pinaagi sa atong program. Nanay Julita, mayong gabi nimo dra nay nya. Salamat sa kanunay nga pagsunod sa ato nga programa nay. Nya niapod si Sister Chel Notario Aragon. Nya niapod si Sister Jisrael Mas Aranyo, sister or brother ba ni? Brother Jisrael Mas Aranyo. Amen. Niapod si Brother Nelson Punay. Good eves mga bro. Brother Isaw, Brother John watching from Balidbid. Housing, God bless. So wala naman tayo nakita nga nadugang nga minsay mga kaigsunan nga tutas paghatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana. Nya atong pasalamatan atong higala nga nagpadangat sa maong pangutana mahitungod lagi niining pagtulunan sa
Roman Catholic Church nga mahitungod sa pagbunyag or bautismo sa gagmayng bata. Dinhiya sa Seventh-day Adventist mga kaigsunan, dili gid mo makakita nga muuyon sa pagbautismo or bunyag sa bata. Hinoon sa Seventh-day Adventist doon na gitawag og child dedication. Pero wala nang bautismo sa gagmayng bata. Kay ngano nga wa man na gi-apply sa pagtulon-an or doktrina sa Seventh-day Adventist mga kaigsunan nga ang mga gagmayng bata pagabautismohan. Tungod sa rason, kung tan-awon nimo ang prinsipyo nga gihatag sa Biblia, ang tao nga pagabautismohan kadtong mga tao nga nakatudluan mahitungod sa maayong balita, mga tao nga makatudluan kung unsaon paghinulsol gikan sa sala. Unya kay kining mga bata mga kaigsunan, dili pa man gyud niingon nga insakto nga mao na gyud himuon nga bautismohan tungod kay unsaon man nga dili pa man isab sila kaila og unsay sala. Dili pa man sa ni sila ka kuha o kasabot kung unsay imong itudlo sa ila tungod kay luhang or luhag pa man kayo mga panghuna-huna. Ngani kung atong lantawon, kung ara pod sa mga kung imog yung sundon ang pamaagi sa Roman Catholic Church nga ang mga masusong bata ginabunyagan, ginabautismohan, kung ari na i-aplikar sa Seventh-day Adventist, di man na magsilbi. Nga naman, naamay prinsipyo sa Biblia nga gisunod ang Seventh-day Adventist nga mao nga ang usa ang tao bautismohan kinahanglan usa siyang pagatudloan. Nya kanang sama dinaron sa Roman Catholic Church nga mga masuso nga bata ginabunyagan, ginabautismohan, kung imong tan-awon ang gitudlo sa balaan nga kasulatan nasunod ba na? Wala. Kaya nga mga gagmayng bata pa man, masuso pa. Kaya kung imong lantawon nagsusiyon, diniyas Mateo Kapitulo 28, mga kaigsunan og makiglan, ingon ani ang sentido or ang kini ang gitawag nato og prinsipyo nga gihatag ni Kristo didto as mga apostoles hangtod sa atong kapanahonan karon, panahon og kun ang tao or ang mga gikatugyanan mo bautismo og tao. Tanawa ha. Sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19, mga kaigsunan og mga kaiglan, hangtod sa 20, ingon aning gisgutan. Busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Kung imo ning paladman mga kaigsunan, kanang pulong kanasuran, nagkahulugan kana og katawhan. Subot pasabot, sa panahon ni Kristo, samtang nagkiguban siya sa mga apostoles, iyang gisugo ang mga apostoles nga manglakaw sa tibuok kalibutan aron pagabautismuhan ang tanang katawhan. Atong padayonon sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Nan si kinsa mang mga tawhana, mga kaigsunan og mga kaiglan, ang pagabautismuhan kung atong padayon mga kaigsunan nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako magauban kanyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Atong kuhaw na sa diha nga nakiguban si Kristo sa mga tinun-an, gisugo ni Kristo ang matinun-an nga managpanglakaw sa tibuok kalibutan ug pagabautismohan ang tanang mga katawhan. Apan sa diha mga kaigsunan, kung imong padayonon ang sumpay, gisulti ni Kristo nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Subot pasabot mga kaigsunan, ang mga tao nga pagabautismohan, mga tao nga gikatudloan sa tanan nga ginasugo ni Kristo. Ang pangutana, kanang mga gagmayng bata, kanang mga masuso nga gibunyagan sulod sa simbahan, nakatudloan ba na sa gitudlo ni Kristo? Wala. Kaya nga naman, wa pa manay kalibutan ni wagay kay balo ug unsay sala. Muna ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist, wala mo dawat nini or wala mo adapt nini nga doktrina nga mo bautismo o gagmayng bata or mga masusong bata. Kaya nga naman, ang naa nga prinsipyo nga gitudlo sa Biblia, mga tao nga ang pagabautismoan kadtumang mga tao nga gikatudloan sa ginasugo ni Kristo, mga kaigsunan og mga kaiglan. Ngani kung ato nga lantawon no, mga kaigsunan og mga kaiglan, dinhiya sa Buhat Kapitulo 2, versikulo 38 hangtod sa 40,
Kung imo nilang taon ningunaning gisgutan panahon sa kapanahonan ni Apostol Pedro. Atong padayonon, atong basaw nagingon. Og si Pedro ana, katong balikan sa 37 makaigsunan. Og sa ilang pagkadungog nini, gisakitan sila sa kasing-kasing. Og kang Pedro og sa ubang mga apostoles, sila nangutana nga nagingon, mga igsuon unsay among pagabuhaton. Mga tao nangutana ngadto sa mga tinun-an ni Kristo. Sa diha tapos sila nawalihan sa mayong balita, mahitungod mga kaigsunan sa mayong balita kang Kristo. Kung ato pa rin nagingon, og si Pedro mitubag kanila, pag hinusul kamo o pabautismo kamo, ang matagusa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala o madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Kay ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak og sa tanan nga tuwa sa layo sa matagusa nga pagatawgon sa Ginoo nga atong Dios og sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod og kanila miagdo siya nga nagingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan niining sukwahi nga kaliwatan og unya gibautismohan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Karang word mga kaigsunan na nga og unya gibautismohan kadtong mga misagop sa iyang mga pulong. But pasabot kadtong mga tao nga misabot mituo sa gipangsulti sa mga tinun-an ni Kristo. Nan ko ngayon padayon pagbasa nagingon, og niadtong adlaw may mga 3,000 ka mga tao nga nahidugang kanila. Ang gisgutan dinhi nagingon juday kadtong mga misagop sa iyang mga pulong og niadtong adlaw may mga 3,000 ka mga tao nga nahidugang kanila. Tao ang gisgutan mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Kung imo lang tawon ususion, kung ibutang nato mga kaigsunan, mga gagmayng bata, ang mga gagmayng bata makaibaw ba pa sa pagsabot sagop sa pulong sama na lang gipang bautismohan o gibunyagan sulod simbahan nga mga masusong bata mga kaigsunan? Dili pa. So kung imo lang tawon, pag-ayo lang gyud og unsay na-record sa Biblia og kinsay angayan nga pagabautismohan, ang angayan pagabautismohan mga kaigsunan og mga kaiglan kadtong mga tao nga naa na saktong edad og dili ang gagmayng bata. O kinsay pagabautismohan, ang mga tao nga nakatudluan sa maayong balita sa kasuguan sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglan. Kung sa imo nga pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, nabautismohan o nabunyagan ka, pero diha nga ikaw nabunyagan o nabautismohan, wa ka katudloi sa pagsunod o pagtuman sa kasuguan sa Dios mga kaigsunan o mga kaiglan, amo mong sultian dinhi sa kahanginan. Ang bautismo nga imong nadawat, usa ka bautismo nga wala mahiuyon sa pagtulun-an diha sa balaan nga kasulatan. Nan kay wa man mahiuyon sa pagtulun-an diha sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan ug makiglan, gikinahanglan didto ta moagi sa insakto nga gitudlo sa balaan nga kasulatan. Higala, salamat sa imong nga pagpadangat sa mga pangutana o kaninyo mga kaigsunan. Salamat sa inyong pagpaminaw nining ato nga programa. Wala naman tay igo nga panahon sa dili pahingpit na puso ng ato nga programa. Niya ang atong closing song, mayon man ang atong closing prayer. Mga ikala nagampo kita, dalang pananog makagagahom namo nga Dios, daghang salamat sa mga pulong sa kaluwasan nga imong gipaabot sa igdulungog sa tanang mga nagapaminaw karon. Tuguti nga panalanginan mo ang imong mga pulong nga ilang gipamatian, diin Ginoong Dios makadulot sa ilang hunahuna og kasing-kasing ug sila magabati, magahandom sa pagsunod sa pag-alaga diha kanimo. Ginapangayo namo kini tuod lang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kahanginan. Sa ngalan ni Brother Libby Clavis, Pastor Joel Tirana, Brother Isaw dito, na inyong ubos kay Galag Igsoon, Brother John dito, magayngon sa inyo maayong gabi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.